Sakay nami. Sakay nami. Di kata may slide ani. Di na. Lah. Okay. Kasulod na yun ni. Okay. Nakakuha na yun, nakadiskarte na yun ni. Nakasakay na yun ni eh. Na mga operator oh. Operator na mong gwapo, taga-taganaan. Oo. Dili manggod ang problema ang gudana. Ang pagpangutanag yun. Mawit ato tong operator si Kuan si Nonglin. Para mahibawan nato kung pasakyon ba to dili. Kaya nakabalo na gud ni nung Norben na alaon na pa sa mularga. Iya ko dapit pa sa. Oh, dili ka dapit. Di ba? Para makasulod ka sa atong yachts. Atong yachts. So, plaster rami sa among yachts. Yatsi. So, shout out guys. Kaplaster rami guys. Matulog namin sa among baryong Masipugon. Masipugon, Malipayon. Baryo sa San Jose, sakop sa Surigao City no mga idol na. Pero nakakaroon din sa taganaan. Di yun nato kalimtan ang lugar nga atong matumban. Ato yun ang litukon din. Litukon yun nato na permente mga idol. Di sab kung kasaahon ra nato paglitok sa atong lugar nga nataakan. Di kay na siya makuan, may lado. So ato yun ang permente litukon. So gwapo ni makita nato mga idol unya pagbiyahe kay kuan man maka video man mga video. Okay, ang atong mga pasahero dito no, to pa dito ato no videohan pagsaka nila. Tawa ninyo mga idol ng tubig no. Tara ang tubig mga idol oh. Mga kabakhawan na diya mga idol, mga pihapi, mga katunggan. Mo ni sumpay sa suba sa taganaan mga idol. So diri ang agianan sa kuan. Agianan sa tubig na tab-ang. Pag once gani nga way pihapi mga idol, way mga bakhaw, nagpasabot na tab-ang ang tubig. Pwede man gud sila mabuhi og tab-ang na tubig. Kung asa tong parat, dito na sila manubo mga idol. Okay mga idol, nara oh. Okay. Nara na dol. Nalisto ininong kay abtik ining kamang. Anad ni sa mga kuan, mga latay-latay. Hi guys. Hi guys. Saka na. Vlog kasi manaka. Nag-reels to siya. Tara mga idol oh. Oh, longkong, kingkong na lansunis. 20 to nga, 40 kilo. Kaya lagad si Ruel, nagsipo-sipo ato, base kung tigsim na sa kanto. Okay mga idol oh, larga namin mga idol. Lagyan mo sa alumnay eh. Dapay mabot ko yan. Napay mo abot isa. Ano ka jato na? Nandun, dalawa pa yun. Ha? Dalawa. Dalawa pa? Mas maganda. Larga na mga idol. Ikot ng busy mga idol. Yan na. Larga na mga idol. Puso na ng hagdanan mga idol. Ito may alauna pa. Okay mga idol. Alas sila. Tokyo na yung mga idol. Amay mo timonil. Kano yun yung Martin Mark? Say kuan, say Kaya magpa-andar siya. Okay. Ang dami yun kasi mahuyog. Timoy. Pakyaw man. Ligwat na mga idol, ligwat ba? Atras sa banti mga idol. Mga idol, timoy. Timon mana timoy. Ligwat jud, ligwat. Ligwat. Pabor ko. Pabor Estibor.
Inaabot bago nga pambot gikan sa barangay Talavera. Si Ruel sa taganaan. Mga taga barangay Talavera, Taganaan. Narabaton mag-stop. Service sa barangay ng mga idol. Sila himpuli sa mong pwesto. Okay, ito na. Dami ka na. Sana ginamart. Maduha ka dyan siya magbalik, ana. Direla lang, be. Pabutot ko sa isla. Buto ng isda. Hi guys, larga na kami. Hi mga kumari, dito na nyo mga kumari. Laalis na kami. Punta na kami sa aming barangay. Aming barangay San Jose. Barangay San Jose. Ito, Taganaan. Lord of Taganaan. Ayan, ang daming mga guys. At wala, gugod. Binisaya rin eh. Saya na. Si Franz lang. Franz, tumoy na. Yan, hello.
Badyaw, badyaw. May doon ka badyaw dang oh. Sila ni Mami. Ha? Mami. Katong doon ka badyaw. Doon ka badyaw to nagkon pa mo. Grabe ka. Sulog. Saan ka sulog ang kagat rin mga idol? Oh? Ang inod na tani mga idol. Ang inod. Ang inod. Hindi na ako na sa lusin. Malapit na kami. Dumating na pamari. Pinatuan mahinig nila. Pinatuan mahinig mga idol. Balon sa mga idol. At dire lang, dati balodang. Dire lang. Dito to sa may buhangin oh. May buhangin ba dito? May buhangin dito. Sa may lubihan. Sa may kalubihan ba? Dito sa may lubi ba? May buhangin man. Di man bato. Dire kay mga bato man. Dito buhangin. Oh. Awa naman na yung balon dire. Hangin ra. Abot na sa aton pa niyo. Lagi mail sa ilalo mo. Abot na may mga. Naglang ako, subata kami. Tao. Akan sound system dito po man. Lako, ada masa majaret kaya mapunta kami. Ay, may banda guys. So, sinalubong na kami. Oh, ayan, narinig nyo. Oh. Yun na nagsundo sila ni Ila sa utong ano, kadado ng pagkahangir. Oh. Dari. Masa tani ba? Ito ay nagdulag yung ilo. Yan na guys, grahe na kami. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan. May masangit doon. Mga idol, mga naog na ta dire, mga naog na ta kay ing abot naman ta dire sa atong barangay no. Barangay Malinawon. Hangin. Hangin. So, atong dawata paliw. Ara si Madam Dadang. Mamat ko yan, nag-abot kami. Okay. So ako ibit-bit ani dang, ikaw bit-bit ang malinit dang. Aray. Abot na gyud me, tara, kuha. Hinihinay na taga-ginod sa atong baryo. Oh, idol. Oh, mo ni among baryo diri mga idol no. Baryo San Jose. Sakop ni sa Surigao City pero hinagi mi dito sa Taganaan mga idol. Kay tungod sa kadagtong balod no. Kaya among balod diri mga idol. Dili basta-basta. Grabe jud kadagko. Sulog po gyud ang among mga dagatan diri mga idol. Kung maglain ang tempo mga idol, Taganaan yun ang agyanan mga idol. Pero kung dili maayo ang tempo mga idol, pwede dira diri agi ayo dia kay gym na dia tulon Walang karsada diri ang agyanan. ha Lubak. sige ra sipog ta dia
Okay mga idol. Magbaktas namin sa among amo bitang kasi tawag kanina kaning bubuanan dang pantalan nga nagkaguba-guba no. Gumikan sa bagyong Udit. Bukat po kayo na kong dala mga idol eh. Dagan ipangumpra ni Madam Dadang. Okay. Malipay na lang ta kung makalatas ta sa mga kabalod-baluran kay what is lagi mga idol no? Maglikay ta sa mga kuan. Mga katalagman ba? Sila Lisel dang. Sabi Lisel. Aman. Okay. Tah. Amang balay niyo. Kamay la presel. Nakahubo na ko ani. Gutom na. Gutom na mga idol, gutom. Gutom ko sa balod mga idol ug hangin. Kay mura tag abroad ni gikag Manila ba? Manila, Singapore. May balay nila ni Bit. Bit na. Ada Bit. Mo nila? May la balay. Okay. Nabot namin sa balay nila ni Priscil. Abot namin sa balay nila ni Priscil. Goyod may kagigan nung abroad ko no. Tuara. Yes, darira. Nagpakyaw sila tag 200 ano kada dito na buyag ya kakao kay lubuntan. Kato, nga na to. Okay. May bulat ko na yung pinirito. Okay na kaya. Maing udto niya. Manila gikan na. Manila. Sorry daw. Katawa. Abot ra gyud mi ay. Og diri ra ko to mga atong video no kay murag taas-taas gyud kay itong video no mingaw ang balay ni nanay gyud. Siguro din si Alex. Ha? Siguro tao diri. Wala si Juan Alex. Ay salamat nakaabot ra gyud.